sermon may be preached and soon forgotten, but a book remains. Ang Publishing Ministries Department diri sa atong kaumhan sa Southern Mindanao Mission kauban sa pagdumala ni Pastor Juanito Duterte Jr. ato ang Publishing Director dinhi sa atong misyon, nagpasiugda og Big Month Caravan dinhi mismo sa atong sosyedad sa General Santos. Kining talagsaon nga programa gihiusa sa tanang EPML ug literature evangelist dinhi sakop sa atong kaumhan sa Southern Mindanao Mission. Kini adunay temang Rigid Publishing Move. Kining programa iya kini sinugdanan sa Southeastern Philippine Union Mission nga 1 month big caravan. Karon mao ang first day sa maong caravan. So ang Southern Mindanao Mission nagpreparar nga ang mga tarang literature evangelist nga naa dinhi sa syudad nga mo lambigit niini nga buhat. Dili matukib ang dedikasyon sa atong mga kaubanang magbubuhat sa pagtabang sa paglapnag sa maayong balita pinaagi sa atong mga pinatig. First time ministry nga gi-provide ang matag mission sa maong sakyanan nga mahimo nga magamit sa matag grupo. Kini mao ang unang adlaw sa Big Man Caravan nga gipasiugda dinhi sa Southern Mindanao Mission isip response sa inisyatibo nga gihimo sa Southeastern Philippine Union Mission nga gipanguluhan sa ato nga pinalangga nga Publishing Director Pastor Danny Inato og sa pag-response sa maong gimbuhaton og sa pagsuporta sa atong mga madasigon nga mga opisyalis dinhi sa Southern Mindanao Mission isip hagit sa mga kaigsuonan ato tabangan kini nga buluhaton. Daghan nga pamaagi nga kita makasuporta niini sa atong mga magbubuhat, pinaagi sa atong mga salapi or pinaagi sa atong panahon sa paggiya o pagbati nga kini nga buluhaton mahinungdanon na gyud. Ato kinihiusan sa pagsuporta ng buluhaton ug ato silang iapil kanunay sa atong mga pagampo. Aron sa dili madugay, matapos na ang buhat ug mobalik na ang atong buhi nga Dios. Kini si Kapaglaom Hanilin Asoy reporting alang sa Hope Channel Southern Mindanao.